kaasoy, welcome na usab diri sa atong laing video. Ug karon adlaw nga Lunes, pitsa 23 sa bulan sa Disyembre tuig 2024. Ang atong ebanghelyo mga kaasoy nagikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 57 hangtod sa 66. Ug kini adunay usa ka punto nga angay natong pag-aambitan karon. Ug kining maong punto sa ebanghelyo nga nagingon walay imposible sa Dios. Ngano man kaha mga kaasoy nga kini man nga punto maoy buot nga ipasabot diha karon sa atong ebanghelyo. Kung atong pamalindungan ang atong ebanghelyo karon, dako ang milagro nga nahitabo kang Zacarias. Tungod kay sa taas nga higayon nga siya nahimong amang ug sa usa ka seremonyas sa pagtuli sa iyang anak ug sa pagngan niya ug Juan ngadto sa iyang anak, siya nakasulti. Ug dako ang kahibudngan sa katawhan nga nakasaksi niadtong moong seremonyas, kay tungod sa hataas nga higayon nga siya nahimong amang ug sa usa ka seremonyas pinaagi sa pagngan nila sa maong bata ug Juan, siya nakasulti. Mauna mga kaasoy nga gipunto sa itong ebanghelyo karon nga walay imposible sa Dios. Kay nga naman atong lantawon si Zacarias, taas nga higayon siya nag-antos nga dili siya makasulti apan miabot ra ang higayon nga ang kabubuton sa Dios mao'y matuman nga makasulti siya. Ingon ana usab sa atong kinabuhi, dunay mga panahon nga wala gihatag sa Dios ang atong gipangayo apan dili nato'y kalimtan nga walay imposible sa Dios. Walay atong gikinahanglan nga dili ihatag sa Dios. Busa unta kita kahibalo lang nga magpaabot sa insaktong panahon nga ang panahon nga giplano sa Dios para kanato.